Padadyon tagkastigo ini mga pangutana kaysa naman po na ikang Junsin Kim Sapin Jr. Shout out niya kay Junsin Kim Sapin Jr. So ganing mura mag-Koreano so ning bataan kaliwat Koreano di ba? Soy atong basahon na ijahang pangutana. Soy, maayo kay okay ra nimo imong nawong nga dili naman unta na uso. Mata jawa aluyag gipan na mas tamasan mapuputain bitaw soy. Abi nimo soy, magpasalamaton ka ko soy kay nagpakabana jud ka. Salamat ka soy ha. Nahibaw jud ko soy nga sa tunada pa lang sa imuhang pangutana concern ka na nga okay ra ba pugko sa hong no. Salamat ka soy. Gikan sa kinauno kang bahin sa hong lughan soy. Salamat ka jo. Okay ra ba ja pugko soy? Kay nahibaw ko soy nga kining uso sa padayon sa pagligid sa mga katuigan, mubalik-balik ra. Uroy og wata kay baw sunod tuig mobalik na punig ka uso. Abi nimo soy, ikaw miyong gikagawan. Kay sukat-sukat soy, kanang imong naong, wa jud mo agi uso. 너무 졸라 기지는 알았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어